go! Hello everyone! Welcome back to back sa Lambo Bisaya. Welcome sa atong YouTube channel sa mga bag-o padiri. Please subscribe and hit the notification bell para sa padayon nato nga mga hinisgutay, pag tinabiay, pero mo mga update sa among adlaw-adlaw nga video! Anyway, istoryahan ta mo. Kining akong Lambo Bisaya, puro ni sa kalambuan sa mga Bisaya nga sama nako, sama nimo, ug sama natong tanan. Pero ayaw mong katingala sa akong content karon o ang atong paghisgutan karon tungod kay naay 16 years old nga nagchat sa ako ningon siya, Ate Hearty. Diba? Pwede ba daw siya mangayo og tips? Ingko unsa man dayang imong tips nga gusto? Kadako ba sa imong problema? Di ito, ang iyahang gusto nga tips is charaneng. Oh my God! Tips para ma-crush back ka ni crush. Diba? Grabe ka problemado ani niya. Di lang nako siya pangalan, no? Kay secret raman daw. Pero dili man po siya gusto maka chikahan mi, no? So, ang gusto niya na tips is ako na lang atong ihisgot diri So meaning karon please watch this. Please watch this video lang ga. Daghay makarelate ani, daghay mga naka-crush din ha. Nga gusto og nagaampo kada gabi para ma-crush back ni crush. Namang koy uban ang ginabuhat nila, ibto nila lang buhok din isa. Buhok sa ilong isa. Tapos ilahan ng hikton. Hikot kauban sa pangalan sa ilang crush o ibutang sa ilalom sa unlan. Sa tanaw na ako, unsa man na, mura naman mong namarang. Karon, atong hisgutan yun is tips kung unsaon mapa-crush back nimo ang imong crush. Yay! Number 1. Pirmi ka mag-smile. Bisag asa ka mulingi, mag-smile ka pirmi. Kada bitaw murag pabebe ka. Dili ingon ana Pirmi ka mag-smile. Yan ka na bang, ba akong sa school na ninyo Gawak ka. Gawak ang person, no? So pag walk sa person, smile po diha. Or bisigan na lang yung smile. Kana bang murag makahatag kag kalamdag sa kangit-ngit? Di ba? Kana bang pagtan-awon pa lang ka? Kay nga no, kana mong smile kay makakuan nila siya, makadalag nagbida, diba? Mo na gani tayo na gitawag nga killer smile, diba? Kay nga no, pag mag-smile na gani ka, mura kag buutan, kabantay mo, wala, dili, naamoy ka ng dili kaila nagsugat lang mo, tas nagkatinanaway mo, tas mana, o di ba mura kag, di, may kaila, pero nag-smile siya, di ba ganahan ka? O, di ba? Attractive ka, ana. Mo bitang ako, kada maglakaw ko, magmotor ko, mag-ana dyan ko. Magdala nagkanindot sa adlaw sa imong crush, labidag na si crush, mag-smile jud ka nga, mura bitaw ka nang, murag mag-assume ka nga crush na pud kaniya, ingana nga smile ba nga. O, di ba? Paglabay ni crush, matinga siya, nag-smile, pero may lagi ni mag-smile. O, di ba? Mapansin na dayon kaniya. Kay, sa kadaghan-daghan nga tao sa inyong school o sa inyong lugar, ikaw ray pirmi niya makit-an nga nag-smile, di ba? Ano nang smile ka, paglabay pa lang. Baka na pagkita na ka siya mo na po. Di ba? Di ba mura kag mabuang girl? Number 2. Dapat sabi. Number 2. Hindi mo kabaloon sa ito. Dapat confident ka
dili po nang sobra ka confident no nga hambugiro na. Dili po yun ana. Kanang confident ka ba nga pag makita si crush sa imo, kanang nakay salig sa imong kaugalingon nga pwede pud kang makrushan ni crush. Kana bitong pagkita ni crush sa imo kay kanang confident ka sa imong kaugalingon, dili kay murag ikaulaw nimo imong kaugalingon. Kana bitong i-prove nimo kay crush nga ikaw mismo na kanang attractive ka, no, kanang nakay confidence ba nga mo approach sa iya kanang halimbawa panganlan na lang nato no ang imong crush halimbawa si Diego, o di ba ang crush nimo kay Hi, Diego. Excuse me, Diego. o di ba kanang dili ingon na Diego, excuse me. Diego, samat bitaw, samat. Samat, diba? Samat. Diba? Dili sa English, ha? Samat. Okay, perfect ko. Diba nakapansin ka? Perfect ko. Diba? nakikuan ba kanang murag kuan sa imong kaugalingon nga dili ka maulaw, confident ka nga dili ka bawog kilikili, confident ka nga humot ka, confident ka nga nakahitsura, confident ka nga attractive ka, nakay believe sa imong kaugalingon. Ingon ana nga dili pod sobra no nga hambugiro na po kay nga Diego. Ako ni. Di ka makakrush ako? Dili po siguro yun ana no. So ingon ana. Number 2, para mapansin ka ni crush o makrush back ka niya, dapat makita niya nga confident ka. Confident. Di ba? With a broken heart, charot. Bitaw, confident dapat ka. Ikatulo, dapat funny ka. Funny. Di ba? Dapat funny ka. Katawanan ka. Nang mahilig ka magsigig katawa. Di ba funny ka tapos sige katawa. O di ba? Dili po nang mura na kag buang no. Lain po kayo na no nga mag kada tan-aw ni crush ay mo nagsigig. Dili po digon ana person, girl. Dili gon ana girl. Or kung lalaki ba ka, nga gusto nimo si crush nga girl, maka-crush back sa imo no. Funny dapat ka. Unya imong pagka-funny, something na kanang murag medyo smart food ba dili kay ang joke nimo no kay katong makakaraan kay nga joke nga. Nakoy joke. Di ba? Istorya nakoy joke. Si Juan nag-adto bitaw dito nagtagos na ni Pedro. Uy, di na gyud na benta girl. Or boy, di na gyud na benta, no? Dapat funny ka ba nga mapa-feel nimo, di ba? Ingon ko sa imo nga permi ka mag-smile. So grabe na ma-approach na nimo, mapansin, ma-approach ka ni crush tungod kay smiling ka. Kada buntag makita nila smiling ka, di ba? Sunod, confident ka. So confident ka sa imong kaugalingon nga attractive ka. So pansin na kaniya. Ikatulo, funny ka. Gani kay confident man ka nga attractive ka. So dili na ka maulo mag-approach sa kay crush. Tapos na-approach na nimo si crush no. So dapat funny ka. Kay syempre, na naman mo medyo connection, di ba? Nag-connect naman mo no. Pag-connect ninyo is pwede na mo magka-istorya. Dapat nakaka-sense ka istorya, di ba? Dapat kanang dili siya maboring sa imo. So funny bitaw ka kanang pagkita pa lang daan niya sa imuha, kabalo siya na mapakatawa na nimo siya. Ug kabalo siya nga maghatag kag positivity sa iyahang life, no? Dapat mahimong okay ang iyahang adlaw tungod kay naa ka kay grabe kay ka magpakatawa sa iya, makalimot siya sa iyahang problema. Di ba? Makalimot siya pati sa iyang assignment. Kay gali, maayo kay ka magpakatawa pag ikaw bitaw iyang kauban, kay murag makalimtan na niya nga murag nakalimtan na yung laing tao sa kalibutan, murag feeling niya kamo na lang duha kay grabe lipayay nigid kaayo siya sa imo ha, kay grabe ka funny. So mao na nga isa sa mga reason kabantay gid mo no na magi mga gwapo-gwapa sa school, pero kapansin mo kanang kinsa nang siaw, kinsa nang grabe ka mo na di naman na hitsuraan. kasagaran pag yun na funny no kay dili hitsuraan no. Wa ko'y labot kay hitsuraan man ko. Okay. Pero attractive sila. Ngano? Kada bang magaan ang imong loob sa ilaha kay ngano gali makahatag ka og kining positivity sa ilahang life, sa ilahang adlaw. Kanang mawala lang problem ba, you're a problem solver. Charot.
masolve nimo ilang problem sa paagi nga imo silang pakataon. Medyo makalimutan nila day no. Kay pag makita sa excited sila makitaan ka pirmi kay nasa to pag wala ka, mingaw kaayo, ikaupat. Hibaluon nimo iyang kiliti. O di ba kay funny naman ka. Mahibalan nimo iyang kiliti kay para ma-feel good niya nga na something good nga special siya para sa imuha. Like kabalo ka nga ganahan siya og kanta nga kanang kuan, You're My Angel. Oh, tapos taraw dili po ka papansin kantahan ta ka You're My Angel ha. Dili ingon ana ang imong buhaton taraw is magpa headset taraw ka. Tapos magkanta-kanta taraw ka sa kilid nga siya sa kilid taraw murag namati sa imo. Paana na po taraw. You're my angel. Angel baby. Pero gud imo kung gituyo nga makadungog siya. Gituyo gud nimo. Pero imo tong style, imo tong strategy, no, imo tong mga taktika para pag makita siya. Lah. Ganahan lagi siya og kanang You're My Angel. Ganahan pud biya kay kuana. O di ba? Hibaluon nimo kung siya kiligon. Kalimbawa ganahan siya di ana nga kanta, mao na imong kantahon paning kamutan nimo nagmemorize si buok gabi. Di ka matulog. Memorizeon gyud nimo na bahalag pangit kay tingog. Basta makita niya nga ganahan pud ka nga kanta. Mura mo compatible. Charot. Kanang pareha bitaw mo kanang naay similarities taraw sa inyo. Charot. Oh, so unsa mi kanang meant to be? Meant to be. Grabe gyud ang mga meant to be nga words no. Mao gyud mga ginagamit. Actually dili ko makarelate ha. Wala ako ni gibase sa experience kay I'm single, not available. Focus ko sa mga pagbuhat og video like ingon ani. Or kung dili sa kanta is halimbawa, hibaluon nimo sa iyang best friend. Unsa iyang favorite color? Diba? Mingon dayon nga favorite color niya is red. Red. Tapos taraw pagkaugma, pirmi na nimo suoton, halos kada adlaw mag-red na ka. O di ba? Di mapansin ka niya nga naka-red dagin siya. Ganahan na ba kog red unya pagtan-aw niya sa imo naka-red ka di ganahan siya sa imo magtan-aw. Pagkahuman, moingon dayon na siya sa imo nga. Pirmi lagi ka naka-red. Ikaw pod nga kuan grabe kay ka mga atik no, atikon kay ka. Moingon pa rin ka. Ala. Favorite color ko magod ni. Favorite color na tayan. Na di ba? Favorite color. So meaning, pareho mo na po ng favorite color. So gikilig na po ng person. Kay, hala, duha na gyud ang among similarity, di ba? Oh, mapansin na dayon ka ni crush. Pwede na siya nga maka-crush back sa imo. Oh, di ba? May pa si crush, i-crush back. Dapat ako po i-subscribe back. Charot. So mo to ikalima. Ang ikalima, dapat naa kay proper hygiene. Unsaon man nimo nang maayo ka mo pahiyom. Unsaon man nimo nang maayo ka magpakatawa sa iya. Unsaon man nimo nang confident ka sa iya. Ug unsaon man nimo na kung makuha nimo yang kiliti, kung pag-istorya nimo sa iya mapatay siya sa imong gininhawa. Dapat kabalo pud ka maligo, girl or boy. Dapat kabalo pud ka maligo, no? Dapat limpyo ka sa imuhang kaugalingon, sa imuhang lawas. Dapat wala kay mga lugod-lugod unsa ba kaharon diha sa mga liog kay diri ra ba makit-an. O di ba? Grabe na kayo na ana sa imong upat ka kana mga sinyalis unya. Mawagtang ra tungod kay di ka kabalo maligo. No, kana bitaw pagmata bitaw sa buntag, dugay kay imong mata, kasabaan pa sa mama. Unya pag eskwela dayon dito pagkita. Kay wala na may time maligo, sa nalay buhaton mo, anhan na lang sa banggirahan tapos maganaan na sa buhok. Baso na lang ang buhok para murag bagong ligo. Just naa pa ang muta din he. Unya, unsa man dayon? Di na mawala ng crush. Pagka-crush back ni crush sa imo. So dapat na kay proper hygiene. Kabalo ka mga tuli, kabalo ka manut brush, kabalo ka mag dindihi kabalo ka mag nail cutter kay usahay ang ato ang mga kukot na diha ato ang mga yuta nga gipamana pa sa atong mga ginikanan no kana ra gyud ilang kaya maipamana sa ato nga kalupaan o di ba so mao na unya imong tiil sa kuko o di ba syempre
pagtanaw ni crush sa imo, tago nimo imong tiil. Imong pagtanaw, hi. Pagtanaw nimo itom-itom imong kukoy, ana nimo hi. Fist bump na lang. O di ba? Oh. So dapat limpyo ka sa imuhang kalawasan. O di ba manot brush ka, kuan ka kanang manghimuta ka, imong buhok tarungon nimo basig na kay mga kuto girl. Unya ikaw boy, basig na kay mga kaspa-kaspa boy. O di ba? Unya lain pa worst pa kung pati lalaki ka, ikaw boy naapod kay kuto boy. O di ba? Lain ka ayo no. So dapat limpyo ka sa imong kalawasan. Kanang paglabay bitaw nimo sa imuhang crush kay masimhutan gyud kaniya nga humot ka kay ngano, ang pinakanindot gyud bitaw kanang paglabay nga humot kaayo ka. Bisag dili pa humot, ayo po nang kanay uban no. Wala naligo pero grabe makapahumot kabalo mo sa resulta makalipong siya. Dili siya humot, makalipong. Tinuod lang gyud nga real talk lang gyud no. To be honest gyud mga person. Dapat limpyo ka kanang murag ang humot nimo ba is lawas nga humot ba. Nang murag manimaho bitaw kag safeguard. Ay, paglabay gyud humutay pa ko siya sabon. Kana ba kay ngano limpyo ka nang lugod ka, nanot brush ka, imong buhok with shampoo. O di ba? Grabe ka kahumot paglabay pa lang dani mo. Grabe mahumutan yun, judayon ka ni crush. So mag-crush ba ka niya? Unom, nga tip no? Dapat magpa-hard to get food ka gamay. Ayaw pug kaayo ka kanang grabe kay kakanidi kang crush. Dapat chill ba kana bang si crush is pahuna-hunaon pud nimo siya ba, pamingawon nimo siya. Ayaw pug kayo nang paduding kayo ka girl, paduding kayo ka boy, papansin kayo ka boy nya. No, naarabay uban nga pag magpapansin, sobra na kapapansin, makapasakit na. Kaya ngano, pasakitan nila tong ilahang mga amigo para tara makitaan sa iyang crush nga isog siya. Hoy, girl, boy, dili na mao. Dili gud mga crush ana. Kana bitong para taw ingon nga cool ka, pasipa-sipa ka sa bangko, unya dayto napundol na napugdol na dayto imong napandol na dayto imong tiil, kukunin mo. Na bitaw ka nang sumbag-sumbagay din traw ka sa imong kuan, murag aptikay kay ka magigsumbagay, dili ingon ana papansin na kayo ka, di ba? Papansin na kayo ka unyang kini pong si girl pod, si langga pod, magpalabay-labay nga murag nalipong na, ay magsigig CR mo labay-labay lang gyud dito Dili ingon ana, kana pong hard to get pod ka gamay. Kana pong dili ra halata nga inlabay kay crush kay kapag ka mahalata ni crush nga grabe kay kuan patay na patay sa iya mawadan siya gana sa imo, kanang dili bitaw siya ma-challenge. Kanang inlabay di ko ganahan nato kay sobrahay ra man to Madlok na siya sa imuhay noon kay grabe ra kakadikit sa iya Dapat tagaan po mo distance, charot. Tagaan po mo distansya imong space nga kana bang makaginhawa po siya baka nang mingawon siya sa imo, ma-challenge siya sa imo, pangitaon kaniya. Wala na ba dili kay all the time good naa ka sa iyang atubangan, no? Kanang tanan good panahon nagpapansin ka sa iya. So kinahanglan magpa-hard to get food ka. Okay? Dili magayo-gayuma ha, walay gayuma. So mao na ang unom ka tips para ma-crush back ka ni crush. Unta ang kalambuan sa imuhang love life nakatabang ko. Ug unta nakatabang ko sa inyong tanan nga adunay mga crush nga gusto nga ma-fall si crush sa inyo ha. Di basta-basta no? Kay syempre wala man ko mabuhat, sulugoon ra man ko ninyo kung unsay tips nga inyong gustong pangayon. I-comment lang ninyo below. Pero ayaw pud mo og kining kalimot nga pag-subscribe sa atong YouTube channel and i-share po ni, di ba? Sa inyong mga friends kay para daghan na ta makabalo nga naaday ngon ani nga mga tips. Yo, wiki. Ang kalambuan sa inyong kinabuhi nagdepende sa inyo ha. Ang ako lang pirming maistorya, ayaw kalimti og pirming hinumdumi nga Lambo Bisaya.